Sige, padayon ta sa ato ang siri karon, katong atong siri nga panalangin o pagduha-duha, nakaila ka bagayod kaniya, no? So, padayon ta nini mga igsuon o ang atong ato ning gikutlo, karon sa Marcos City, bersikulo 24 ngadto sa 30 nya. Akong gihangyo nga manindog ta ato ning dunganon pagbasa kining maong mga bersikulo, no? Marcos kapitulo 7 24 ngadto sa 30. Okay? Sige, atong dunganon pagbasa mga igsuon. 24 nagingon, unya si Jesus mibiya ni adtong dapita og miadto sa kayutaan sa Tiro og sa Sidon. O misulod siya sa usa ka balay, ug dili siya buot nga adunay masayod nini, apan dili siya mataguan. Pandiha-diha may usa ka inahan nga may gamay nga anak nga babae, gisudlan og hugaw nga espiritu, nakadungog mahitungod kaniya ug miadto unya mihapa sa tiilan ni Jesus. Siya usa ka Griego nga kaliwat sa mga Syro-Phoenicia. Og siya mihangyo kang Hesus nga unta pagulaon niya ang demonyo gikan sa iyang anak nga babae. Og si Jesus mingon kaniya, kinahanglan pakanon una ang mga anak kay dili matarong nga kuhaon ang pan alang sa mga anak og giisa ngadto sa mga iro. Apan mitubag siya mingon kaniya, Ginoo, bisan pa ang mga iro ilalom sa lamisa magkaon sa mga mumho gikan sa mga bata. Si Jesus mingon kaniya, tungod sa imong gisulti, lakaw ang demonyo migawas na gikan sa imong anak. Ug siya mipauli ug yang nakita nga ang bata naghigda sa higdaanan ug wala na ang demonyo. Panalanginan sa Dios ang iyahang balaan nga pulong, magampo ta mga igsoon. Amahan namo nga langit noon, salamat Ginoo, O Lord. Dili gayud matukib sa pulong Ginoo Lord God, ko kami igo lang magpasalamat diha kanimo. Apan nining higayon na Ginoo Dios, tanawa ang among mga kasing-kasing Ginoo God. Magpasalamat kami kanimo Ginoo sa kinatibuk-an nining among kasing-kasing Ginoo Dios tungod sa imong pagkamatinud-anon kanamo. Imo kaming gidala ning maong dapit Ginoo tungod sa imong katuyuan nga ikaw Ginoo maghatag og mensahe sa matag usa. Salamat Lord nga ikaw Ginoo nagdala sa imong mga katawhan dinhi sa imong dapit Ginoo nga hapsay, malinawon ug walay mga kakulian. Nagampo ako o Dios nga ikaw Ginoo sa among paghisgot nining imong balaan nga pulong, ikaw Ginoo magpataliwala kanamo ang imong presensya amahan. Nagampo kami sa imong balang espiritu nga magadihog nining imong alagad ug magapanalangin usab ug maghatag og kaalam ngadto sa imong mga katawhan nga nianing maong dapit sa imong iglesia. Salamat o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan, kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So, alang ni atong nagsunod sa atong series mga igsoon, ang niagi, ang pagtulunan nga atong makutlo, mao gyud ang gitudlo ni Ginoong Hesus nga mahitungod ni sa pagkaon, no? Mahitungod sa mga pagkaon nga giayran sa mga Parisiyo tungod kay daghan silang mga lagda sa ilang mga katigulangan dili sa Dios nga ilang gisunod nga nasalindot na nila or nasalikway na nila ang matuod gyud nga pagtulunan nga gihatag kanato sa Dios. Ug tungod sa ilahang mga tradisyon nga ilang gihimo, daghan sila gidili nga gitudlo nila sa mga katawhan nga dili kini angay nga buhaton. Busa ang atong makita ang mga pagtulunan, mga igsuon, ilabi na gyud ang mahitungod sa ato ang mga kinaiya sa atong kinabuhi. Ang kinatibukan nga pagtulunan sa miagi nag-ingon nga unsa ang musulod sa ato ang baba dili makahugaw kanato, no? Unsay atong pagakanon, kanon gina siguro atong isulod sa baba, di ta magsulod og bato, no? Unsay mosulod sa atong baba dili na moari sa ato ang kasing-kasing. Inigsulod ana sa atong baba mo diretso sa tiyan unya ipagwa aragya po na nato. Ang mensahe sa miagi mga igsuon gingon din nga ang mugula gikan sa sulod nagagikan sa ato ang kasing-kasing.
So ang atong kasing-kasing mga igsoon ana the most deceitful part sa lawas sa tao. Mao ni ang ato ang kasing-kasing. Kaya atong mahimo nga kita naguol, pwede ratang magkatawa pero ang kasing-kasing naguol o naguol ang kasing-kasing kita nagkatawa. Mao ra gid ito no? Ako rang gibalik. Sige. So ingon ana mga igsoon, busa ang kaning mong pagtulunan mao ni gisalikway gyud ni Ginoong Hesus nga dili gyud ta angay magpadala ni ining mga pagtulunan nga gibase nila sa mga lagda sa katigulangan. So dinhi ang atong pagtun-an karon mga igsuon mahitungod kini sa usa ka babae nga usa ka inahan, no? Atong isgutan kini bahin sa usa ka mapaubsanon, no? Ug makanunayon nga pagtuo sa usa ka inahan. Nga tungod niini si Ginoong Hesus mipagawas sa iyahang gahom, sa iyahang kaluoy nga way kinutuban sa pagsanong sa hangyo sa inahan sa bata. Hulagway usab kini nga kitang mga magtotoo, mga igsoon, gitawag kita diha sa pagsalig kang Ginoong Hesus. Gitawag kita sa pagampo o paghangyo kaniya. Pinaagi usab sa atong pagtuo, pinaagi usab sa matag panalangin nga iyang ihatag kanato nga siya lamang gyud ang makahatag. Kini usa ka babae mga igsuon, usa ni ka desperado nga babae. Mao ni ang iyang kahimtang. Tungod kay ang iyang anak gisudlan og demonyo ug makalilisang kini nga klase sa balatian. Usa kini ka babae nga pagano, no? Mahibalo na gyud tag pagan, sumingon na ganig pagano kontra gini sa mga Hudiyo, no? Kontra ni sa mga Hudiyo. Usa siya ka pagano nga nagpuyo sa usa ka pagano nga yuta. Naasad siya nagpuyo sa yuta sa pagano. Apan siya mitalikod na, iyan ang gitalikdan ang tanan niyang mga gituhuan o mga totoo, o mga Diyos-Diyos sa iyang pagano o paganismo. Sa iyang pagkapagano kabilin ngadto iyang nibalhin siya ngadto kang Kristo. Sa ato pa kun ato ning tan-awon ang maong babae, usa siya ka tao nga nakadungog na sa mga gihimo ni Ginoong Hesus ug siya na convert na ngadto sa Kristyanismo, no? Pero sa pagtan-aw sa mga Hudiyo, ang pagano ila gayud nga kaaway, no? Siya nahibalo nga si Hesus lamang ang makaluwas sa iyang anak nga babae ug siya desperado nga mituaw nagpakiluoy ngadto kang Hesus alang sa kaayuhan sa makaluluoy nga kahimtang sa iyahang anak. So naatay tulo ka punto nga atong pagatun-an karon mga igsuon nga pinaagi aning paghangyo sa maong babae ngadto kang Hesus ug ang pagtubag ni Hesus ngadto sa hangyo nining maong babae. Ang una, paghangyo uban sa mapaubsanong kasing-kasing mao ni gihimo sa maong pagano nga babae. Ang ikaduha, paghangyo nga mapadayonon nga wala gyud siya muundang diha sa pagtuo. Ug ang ikatulo, pagpakita sa gamahanang tubag ni Ginoong Hesus. So kung atong tan-awon, kung atong susihon pag-ayo mga igsuon, kini nagpakita nga sa tanan nato nga kinabuhi ug sa tanang higayon sa atong kinabuhi, si Hesus gayud ang pinakasentro ug tubag sa atong tanan nga panginahanglan. Ug walay lain. So atong tan-awon ang una mga igsoon ang paghangyo uban sa mapaubsanong kasing-kasing atong mabasa kini sa bersikulo kapitulo 7 sa Marcos bersikulo 24-26. Atong usbon kini pagbasa mga igsoon ang 24 ngadto sa 26 nag-ingon. Unya si Hesus mibiya niadtong dapita ug miadto sa kayutaan sa Tiro ug sa Sidon. Ug misulod siya sa usa ka balay ug dili siya buot nga adunay masayod nini apan dili siya mataguan, no? Pandiha-diha may usa ka inahan nga may gamay nga anak nga babay nga gisudlan og hugaw nga espiritu nga nakadungog mahitungod kaniya ug miadto unya mihapa sa tiilan ni Hesus. Sa 26 nag-ingon siya usa ka Griego mao ning pagano, usa ka Griego nga kaliwat sa mga taga Syrophoenicia ug siya mihangyo kang Hesus nga unta pagulaon niya ang demonyo gikan sa iyang anak.
So kung atong tanawon sa mga kalihukan nga gihimo ni Ginoong Hesus sa mga nangaging mga adlaw sa iyahang pagsuroy sa mga lain-lain nga lugar, nini higayon na mga igsuon ang kini si Ginoong Hesus ni saka sa usa ka balay kay ang katuyuan o ubos sa katuyuan nga gusto siya nga makapahulay kauban ang iyang mga apostoles o mga disipulo o mga tinun-an. Apan sa matag higayon nga buhaton niya, dili gayud siya makatago ug dili siya makalikay sa mga katawhan nga nangita niya. Busa kung asa man siya, dili gyud mahinayon ang iyang retreat. Dili gyud mahinayon ang iyang pagpahuway. Padayon gyud siya sa iyang buluhaton. So atong makita dinhi nga kalit lang niabot. Ang usa ka babae nga dunay anak kagamay nga masakiton o dunay balatian nga gisakyan o gisudlan og demonyo. Nga usa kini ka Griego nga babae, desperado nga panawagan sa usa ka inahan ang gihimo nini. So ato makita dinhi nga ang maong babae usa ka Griego ug natawo ni sa Syrian sa Phoenicia. Mao nga gitawag siya usa ka Syro-Phoenician. Mao na Syro-Phoenician. Gihangyo niya si Jesus nga abugon ang demonyo sa iyang anak. O kini sang bayhan mga igsoon usa ni siya ka Kanaanon, taga Kanaan, no? Unya nahibalo na ta sa sugilanon nga ang kining Kanaan mao ni ang lugar diin nga gilikayan gayod sa mga Hudiyo. Kay mao ni ang mga katawhan ni moong dapit nga diin ay gitawag nato og intermarriages. Nga supak gayod sa balaod sa mga Hudiyo. Siya naghilak nagingon, Ginoo, anak ni David, kaluy-i in taon ako kay ang akong anak nga babae gisakit pag-ayo o giyawaan. So dinhi ato makita kining maong Kanaan mga igsoon nga iyang gisumbong ngadto ni Ginoong Hesus ang maong balatian nga gihambin siyang anak nga babae, no? Si Marcos nag-ingon nga ang maong babae miyukbo kang Hesus sa iyang kaugalingon atubangan sa iyang tiilan. Miyukbo, mihapa, miluhod, dili nato matumong kung unsa gyud pero kining pagiha mao ni usa ka paagi sa pagtahod ug pag-ila sa usa ka object nga imong gihapaan, imong giludhan. Usa ka paghulagway usab sa kahalangdon. Ngadto kang Hesus pinaagi sa pagtawag kaniya og Ginoo. Wala siya mutawag og ngalan nga uban apan ang iyang pagsangpit miingon siya Ginoo. Og iyang gihapa ang iyang kaugalingon ngadto siyang tiilan. So, niini ato makita mga igsuon nga siya andam gyud sa pagsimba ni Ginoong Hesus. Wala na siya ilain pang kadangpan tungod kay sa iyahang nasinati si Ginoong Hesus sa kadaghan nga gihimo nga milagro. Apan atong timan-an mga igsuon nga kining babayhana usa ka Kanaan, taga Kanaan siya usa ka Hintil, usa ka Griego. Nga wala gyud siya panahon kaning mga tawhana maglisod gini sila pagbisita sa Jerusalem sa templo tungod kay dili gyud sila dili gyud makigsuod kanila ang mga Hudiyo. So miduol siya kang Hesus uban ang pagkamapainobsanong hangyo. Apan dinhi mga igsuon sa pagduol niya sa sinugdanan gibalibaran siya. Apan wala gyud siya mawad-i og paglaom. Nagpadayon siya sa iyang hangyo nga puno sa paglaom tungod sa iyang pagtuo o pagsalig kang Ginoong Hesus. O atong makita sa padayon nato nga pagtuon ini mga igsoon nga sa katapusan gitubag ang iyahang pagampo. Dili tungod nga kay si Jesus wala magtagad sa mga hintil. Ang Dios wala magtagad. Dili ang Dios wala magtagad sa mga hintil kay dunay atong makita nga basahon mga igsuon sa Genesis 12 versikulo 3 nga atong makita sa panahon pa ni Abraham nga ang katuyuan sa Dios nga ang iyang panalangin ug ang iyang relasyon sa tanang katawhan dili lang sa pipila. Niingon dinhi sa Genesis 12:3, panalanginan nako ang nagpanalangin kanimo ug ang nagtunglo kanimo tunglohon usab nako ug pinaagi kanimo panalanginan ang tanang kabanayan sa yuta. So nini higayon na atong makita nga dunay pagpihig o dunay pagpili ang mga Parisiyo, no? Ang mga Hudiyo nga dili sila
sandurot sa mga taga-Kanaan, sa mga Grigo, o sa mga Hintil. Atong tanawon gyud mga igsuon nga ang katuyuan gyud sa Dios sa atong kinabuhi mao gyud ang pagluwas sa tanang katawan, lakip na ang mga Hintil. Makita nato na sa Isaias 49:6 nagingon ini ang Dios ngadto kang Isaias, siya miingon, gaan ra kayo ang mga butang, ikaw mahimong akong sulugoon aron sa pagbangon sa mga banay ni Jacob ug sa pagbalik sa salin sa Israel. Ako magahatag kanimo ngadto sa kanasuran ingon nga suga aron ang akong kaluwasan moabot ngadto sa kinatumyan sa yuta. So kung atong tan-awon mga igsuon, ang kaluwasan dili lamang sa pipila kakatawhan nga pundok sa katawhan o kaliwatan apan giabot dinhi hantod sa kinatumyan sa yuta. Kay bisan gani sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, sa wala pa siya mukayab sa langit, iyang gipatawag ang iyang mga apostoles. Makita nato na sa Mateo 28, versikulo 18-20. Unsay iyang giingon ngadto siyang mga apostoles sa wala pa siya mukayab. Ningon siya, og si Jesus miduol kanila ang tanan kagahom sa langit ug sa yuta gihatag kanako. Iyang gipadayag nga ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta gihatag didto kaniya gikan sa amahan. Og busa sa inyong pagpanlakaw, himuang mga tinun-an ang tanang kanasuran, dili pipila. Ang tanang kanasuran nga magbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, nga nagtudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug tan-awa ako maguban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. So kung atong tan-awon, mga igsuon, ang programa sa Dios, ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi, alang ka natong tanan. Usa ka higayon kini nga si Pablo nagasangyaw una gayod sa mga Hudiyo, sa mga sinagoga. Apan atong makita sa mga igsuon nga daghan ang mga Hudiyo, daghan ang mga Parisiyo nga misalikway gyud sa pagtulun-an nga gitudlo ni Pablo. So kung nato makita, sa pagsalikway sa mga Hudiyo, sa pagtulunan nga gihatag kanila, nakahatag og pabor kanato nga mga Hintil. Kita Hintil man ta. Kay duhara man ka klase sa tao. Sa ako nang mabalik-balik yun, no? Basig pulaan mong paminaw, duhara gyud ta ka klase sa tao, Hudiyo og Hintil. So dili ka Hudiyo, Hintil ka. Of course, kung Hintil ka, di sa ka Hudiyo. No? Mauna nga, ang una gyud nga gisangyawan ni Pablo mao gyud to inigabot niya sa usa ka lugar, moadto siya sa mga patawag niya ang mga leader sa mga sinagoga nga mga Hudiyo, no? Apan subo palandungon nga ilang gibalibaran ang maayong balita, no? Makita nato dinhi. Related sa atong gibasa mahitungod sa usa ka babae sa Mateo 15:22 atong makita dinhi nga nag-ingon siya unya di usa ka babaeng Kanaanon, no? Gibutang diyang Kanaanon nga taga didto nga miduol og misinggit, no? Lahi ang gikuan sa Mark, ang dinhi ato makita ang kining babae grabe gyud. Ang iyang pakiluoy ni Ginoong Hesus. Kay miingon man siya miduol og misinggit nga nagingon, Ginoo, anak ni David, kaluoyin taon ako. Ang akong anak nga babae gidemonyohan pag-ayo. So, desperado kay siya nga miduol ngadto kang Hesus. Apan mga igsuon tungod kay dili man basta-basta sila makaduol ni Ginoong Hesus, anaa man ang iyahang mga tinun-an nga naa siyang atubangan mo man ay barrier, no? Nahimo ni nga dili gid siya basta-basta makaduol. Kini nga nahan nagantos alang sa iyang anak. Kay iya kini gimahal og gigugma kay usara ni ug bugtong ra ning anak nga anaa kaniya. Ug atong makita usab mao ni ang gibuhat ug buhat sa gugma. Sama sa atong mga minahal sa kinabuhi. Dili lalim baya mga igsoon ang iyang kahimtang tungod kay iyang anak nagantos sa dili kasagaran nga balatian. Kung sa atong bahin, kung kita ang atong mga mahal sa kinabuhi adunay balatian, ilabi pag yun niadtong mga gagmay pa ang mga bata, makaingon ka, Lord, pwede ako na lang ng iyang sakit, no? Ilabi na ang mga puya kay dili gyud kay bawo musultig unsay gibati, magsige lagtiabaw. So dili lalim mga igsuon ug atong makita ang picture nining mga babae mao na iyang kahimtang nga grabe gyud kaayo ang iyang kagool. Kay ang iyang anak nga babae gisudlan sa daotang espiritu.
Tungod kay alang sa itong kasayuran, mga igsuon, kining kalibutan na, kining tibuok kalibutan, ana agyod ang dautan. Walay lugar din sa yuta, mga igsuon, nga walay dautan, o wala dumalaa sa mga demonyo. Makita na to na sa 1 Juan 5, sa may gingon sa 1 Juan 5. Gingon diha, kita na sayod nga kita iya sa Dios. Salamat sa Ginoo, no? Ug ang tibuok kalibutan anaa sa dautan. So niya ta dinhi sa kalibutan nga puno sa dautan. Apan pag-ingon ni sa 1 Juan 5, kita nasayod nga kita iya sa Dios. Busa dili ta angay malisang, dili ta angay mahadlok kun ingno ning kalibutan na anaa ang tanang dautan. Tungod kay walay mo labaw sa Dios, kun ikaw anak sa Dios, dili gud ka malangkat na sa kamot sa Dios tungod kay gihigugma ka gipakamatyan ka ni Ginoong Hesus. Kini nagpahinumdum kanato kung sa unsang paagi ang usa ka tawo usab nga ginganlan og Jairo o Jairos, may duol usab kang Hesus nga nagpatiliwala alang sa iyang himalatyon nga nakahinumdum po mo sa atong gitun-an sa Marcos 5:22 ug 23 na ingon siya, unya miabot ang usa sa mga pangulo sa sinagoga nga ginganlan og Jairo, ug sa iyang pagkakita kang Hesus mihapa siya sa tiilan niya. Ug nangamuyo kaniya sa hilabayan nga nag-ingon, ang akong batang babae himalatyon moadto inta ikaw ug itapion nimo ang imong mga kamot kaniya aron siya mamaayo ug mabuhi. So atong makita kini siya mga igsuon niduol usab ni Ginoong Hesus, no? Pangulo sa sinagoga, usa ka Hudiyo, no? Sa samang higayon o sa samang hitabo, midagan, miduol siya nga ng Hesus, nihapa siya o nagpakiluoy. No? Apan dili sama sa Hudiyong magkumando sa sinagoga nga si Jairo, kini nga babae, usa ka hintil. No? Usa siya ka hintil, ug daghan kayo nga mga Hudiyo sa unang siglo o sa century mga nangagi mga igsoon, nga naapag gani siguro na karon nga wala gyud makakita, wala tan-awa ang mga hintil nga isip kabahin sa plano sa Dios. So ilang gitanaw, ang ilang mga kagalingon nga sila lamang ang gisaad sa Dios. Kay gitawag man ni sila og the promised people of God. Apan sa bag-ong tugon mga igsuon, gipakamatya na ni Ginoong Hesus ang tanan, mahudiyo ka man o mahintil ka. Kabahin na kita sa plano sa Dios sa kaluwasan. Anda ang tugon kanunay nga nanagna gyud sa kaluwasan nga gihatag ngadto sa mga hintil. Daan na sa unang panahon nga apil gyud ta sa kaluwasan. Ug ang Dios mingon kang Abraham sa paghimo sa pakisaad, ako magpanalangin niadtong magapanalangin kanimo ug bisan kinsa magtunglo kanimo, ako magahimang panghimaraot. Ang tanang mga tawo sa yuta mapanalanginan pinaagi kanimo. Wala mingon ang pulong sa Dios mga igsuon nga ang mga Hudiyo mapanalanginan pinaagi ni Abraham. Apan ang sugo ug ang tuyo ug ang giandam o gitagana sa Dios nga kaluwasan ug panalangin alang sa tanang mga tao, no? O makita usab nato sa daghang gayon sa tibuok nga ang mga propeta nga makita nato sa Isaias kapitulo 11:10 niingon dinhi. Niya nang adlaw ang gamot ni Jesse o ni Jesse bitindog ingon nga usa ka bandila o bandira mga katawhan kaniya mangita ang mga nasod ug ang iyang puloy-anan mahimong mahimayaon. Kini mga igsuon mo ni ang lintunganay diin si David nagagikan. Kani si Jesse mga igsuon mo ni ang katigulangan sa panahon ni David nga diin gi-promise usab nga ang tanang katawhan mahimo gyud nga mahimayaon. Dili lamang ang kadaghanan sa mga Hudiyo wala magtan-aw sa mga hintil nga misulod sa pakisaad sa Dios, apan sila adunay kanunay, no? Adunay kanunay nga paglubot ngadto sa mga hintil. Gani makita nato mga igsuon nga hantod karong panahon na adunay gyud sila'y panagbangi, adunay panagbingkil. So kung atong tan-awon ang pagtuo sa hangyo niini nga babae, kaning hintil nga babae, walay pagduha-duha nga siya andam gayod ug makahimo si Hesus nakita niya nga andam gayod sa paghingilin
sa maong demonyo nga naa sa iyang anak. Tungod sa iyang bugos nga pagtuo nga si aduna gayud gahom si Ginoong Hesus ug otoridad sa pagbuhat sa iyang gihangyo. So kung atong tan-awon ang kining maong babae nga hintil mga igsuon dunag gyud siya'y hugot nga pagtuo kang Ginoong Hesus nga siya gyud makahimo dinhi ug nakita gyud niya nga aduna siya'y otoridad sa pagbuhat sa iyang kinasing-kasing ug pinapagpaubos iyang kaugalingon sa paghangyo ni Ginoong Hesus sa pag-ayo sa iyang anak, no? So ato makita nga kining babayhana wala ni siya mismo gyud nakadawat og pagtulun-an gikan sa mga apostoles o kaha sa mga tinun-an. Kung doon na may nakasangyaw niya, nakadungog lamang siya sa balita sa akong nanggingon, nakadungog siya sa gibuhat ni Ginoong Hesus. Mao na mahinungdanon jud kayo mga igsoon matud pa sa Roma 10:14 ningon dinha, apan unsaon man sa mga tao sa pagtawag kaniya nga wala nila tuuhi, no? Ug unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya madunggi, ug unsaon man nila sa pagkadungog kun walay magwali. So atong makita ang kinabuhi nining magbabahay nga interesado siya nga makadungog sa unsang gipangwali sa mga katawhan sa Dios. Ug sa ato usab i-reflect nato sa atong kinabuhi mga igsoon unsaon man sa mga tao nga wala motuo sa Dios kun dili sila makadungog sa usa ka tawo ug sa laing tawo nga mosangyaw sa pulong sa Dios ngadto kanila. Magpabilin gyud sila nga wala gyud makadawat ug dili gyud makadawat sa kaluwasan. Kay unsaon man nila sa pagtuo kaniya ni Ginoong Hesus kun wala gayud nila madunggi. Makaingon ta karon tungod sa social media mga igsoon dako kay siya epekto. Dako kay siya ikatabang tungod kay ang social media bisan pa sa kinasuokan nga bahin sa kalibutan moabot na gayud na mga igsoon. Apan dun na gayoy mga tao nga bisan pa man anaa na karon ang bag-ong teknolohiya, dun na gyud mga tao nga wala pa gyud sila makadungog mahitungod sa maayong balita, no? Basin og naglantaw ta dito sa layo na gyud ayong kapunaw-punawan. Basin naara sa inyong kilid. Basig naara sa inyong palibot. Basig naara sa inyong silingan. O kaha usa sa mga mahal sa inyong kinabuhi. Mao na mahinungdanon kay mga igsoon nga sensitibo kita sa atong palibot. Kung kita nahimong Kristohanon tungod ni Kristo sa iyang kamatayon, ato usab nga ipatagamtam ang atong dawat nga kaayuhan ug ang pagkamaayo ni Ginoong Hesus ngadto sa mga tawo nga wala pa gyud makaila kaniya. Ug naa magani na sa atong pamilya, unaha ang inyong pamilya, no? Mao na giningon ang imong household mo unaha kay kun giingon sa pulong sa Dios kun dunay maluwas sa maong panimalay ang tanan maluwas. Apan unsaon man kun dili musangyaw, mo-share ang maong giuna sa Dios pagluwas niya ng maong panimalay. It will defeat the purpose. No? Sama nining babae nga taga Syrophoenicia kinahanglan nga motuo kita kang Hesus base sa atong nadungog mahitungod kaniya pinaagi sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Kung kita mituo ni Ginoong Hesus mga igsoon sama nining mga babae nga bisan walay nagsangyaw kaniya pa nakadungog siya namati siya kinasingkasing niyang ingitanom sa iyahang kasing-kasing mga pulong o mga pagtulon ang iyang nadawat kita usab mga igsoon gidasig o gihagit nga kita musangya usab sa ebanghelyo sa atong mga kakatawhan nga wala pay Kristo silang kinabuhi. Kining maong babae nga kadaanon nga nagsinggit mga igsoon kun atong tan-awon sa Mateo 15:22 ang iyang pagsinggit mingon siya Ginoo anak ni David kalawi in taon ako ang akong anak nga babae gidemonyuhan, ano? Iyang gisinggit. Wala lang siya mo duol dito buhungong o musulti o yano nga pagkasulti. Apan iyang gisinggit. Pero makahibulong kayo mga igsuon kang ang iyang pagsinggit niyo siya, anak ni David, kaloy taon ako, Ginoo. So mas nakaila pa siguro siya sa Ginoo kay kanato. No? Kaya no ramang kayo ta dinhi nga magampo. Nya ayo lang sa mugsinggit makuyawan ta, no? Kinahanglan gyud nga kinasingkasing gyud nato nga ato ang sangpiton ang Dios, no? Kaya itong makita din una sa tanan, husto ang iyang pagtawag kaniya. Nga Ginoo. Mao ni ang iyang eksaktong titulo. Mao ni ang saktong titulo sa Dios ni Ginoong Hesus. Wala niya tawag nga magtutudlo.
na may mga disipulo sa matawag mga magtutudlo, no? Wala niya tawag ang magtutudlo. Wa sa siya moingon nga doktor kay iya may payo iyang anak, no? Wa sa siya moingon anak. Wa sa siya moingon mananambal, tabangi akong anak. Apan ang iyang giingon, anak ni David, Ginoo, kaluy-i in taon ako. Ug makita ni nato ang kasing-kasing sa maong babae gikumot na kana sa kasakit ug sa grabe na gyud nga pag-antos tungod sa kasakit niya nakita sa nitabo sa iyahang anak. Si Jesus mao ang Ginoo, ang pagpahayag nga si Jesus mao ang Ginoo, mao ang pagpahayag sa imong kaugalingon. Kung ingon ganit ang Ginoo mga igsoon, sa ato pa siya ang ato ang agalon. Mao na nga sa pag-ingon nining maong babae nga Ginoo, iyang gipakita o gipadayag nga siya ulipon, nga siya si Ginoong Hesus iyang agalon. Kini mao ang pagpangatuod nga ikaw andam sa atong kinabuhi sa pagbuhat sa bisan unsa nga isulti sa imong Ginoo. Kung ikaw mo sangpit ni Ginoong Hesus nga Ginoo, so sa ato pa imo siyang gitahod nga Dios ug andam ka sa bisan unsa nga isulti pagsunod sa imong Ginoo. Iyaw sa magitawag ang anak ni David. Makapakurat ang iyang pagsangpit mga igsuon kay dili kasagaran sa mga hintil nga mosangpit og Ginoo, nga mosangpit og anak ni David, tungod kay wala gini sila'y kalabutan o kalibutan sa ilahang mga pagtulunan sa mga Hudiyo, tungod kay dili gini sila magkasinabot. Ang pagtawag kang Hesus nga anak ni David nagila usab sa iyang otoridad. Gipaila nining mga babae nga anaa kang Hesus ang otoridad, tungod kay kini nga idea usa kini kaharianon nga Mesiyas nga gipasabot nini hari sa mga hari, no? Ato sa makita ang pagkamaobsano nining babae. Wala siya moduol kang Hesus nga mapahitason nga nangayo og hustisya nga murag may utang ang Dios kaniya, no? Wa siguro tao sa moduol, no, maningil ko utang sa Ginoo, no? Hininuno iyang nakita ang iyang kaugalingon nga dili takos og mapaubusanon nga nangayo og kaluoy ngadto sa Dios aron ihatag ang iyang gihangyo nga dili ang ayan nga ihatag ngadto kaniya. Grabe, no? Atong pakita pagampo sa babae nga si Sirofenicia nga sulundon gayud. Sulundon kini alang kanato ug mahimo kini natong panag-ingnan nga kinahanglan seryoso ta sa atong relasyon ngadto sa Ginoong Hesus nga kita magpainubsanon kanunay sa atong kinabuhi diha kaniya, no? Kay ang Dios nasayod na sa iyang pagabuhaton sa atong kinabuhi. Nasayod na siya sa umabot, nasayod na siya sa atong panginahanglan. Wala na malilong sa Dios. Kay matod pa sa Jeremias 29:11 ngadto sa 13 nagingon, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Apan subo sa palandungon mga igsoon nga daghan kay taglaraw nga nagtuo ta og sakto na. Apan klaro og tataw kayo ningon ang Ginoo diri sa Jeremias, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon. Inay mula maalaot o paghatag kanyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Unya mo sangpit ug moduol kamo ug magampo kanako ug tubagon ko kamo. Mangita kamo kanako ug mapalgan ako ninyo sa dihang kinasing-kasing ang inyong pagpangita kanako. Kamo mangita kanako ug makakaplag kanako kun kamo mangita kanako sa tibuok ninyo nga kasing-kasing. Dili katunga, no? Dili tunga lang mga igsuon. Dili nato pakatulgon ang katunga sa atong kasing-kasing kundi atong ibuhos ngadto ni Ginoong Hesus sa atong pagpangita kaniya. Kinahanglan nga moduol kita kang Hesus uban ang hustong pagsabot. Atong imasabtan nga ang atong mga pag-ampo may subay gayod sa pulong sa Dios o kabubuton sa Dios. Ang pulong naghulagway kanato sa usa nga atong pag-giampo nga ang pulong magtudlo kanato kun unsay iampo. Daghang mga maigsuon nga dili ko kay balo mo ampo. Apan ang balaang kasulatan nagaingon kung dili ka kay balo mo ampo, anaa ang balang espiritu mo ampo alang kanimo. Wala lang siya mo ampo, dili lang siya nagampo alang kanato kundi nag-intercede pagyud siya alang kanato ngadto sa Dios, no? Kinahanglan kita moduol kang Kristo sa pagpaubos ug labaw sa tanan kini ang atong nakatunan gikan sa babae sa mga babae. Ang pangutana mao, unsa ang anaa kanato
nga wala gihatag sa Dios. Naaba isa ang kamot. Unsa ang wala kanato nga wala gihatag sa Dios? Anaan ang tanan. Anaan na ang tanan, no? Ang kondisyon sa pagdawat sa grasya gikan sa Dios mao ang pagpaubos sa atong kaugalingon sa iyahang atubangan. Ug labaw sa tanan ang anaa kanato gikan kana sa Dios. Bisan pa ang atong kinabuhi. Mao ni nagdala kanato sa ikaduhang punto mga igsoon, mao ni ang paghangyo nga mapadayonon diha sa pagtuo. Wala gyud siya mulunga sa iyang pagtuo nga si Ginoong Hesus musanong kay matod pa sa Mateo nga si Ginoong Hesus sa unang pagsangpit, related nga verse sa Marcos, ang Mateo nag-ingon nga wala gid mo tingog si Ginoong Hesus sa pag sangpit o sa paghangyo sa maong babae, no? So Marcos City 26 ngadto 27 siya gingon dinhi usa ka Griego nga kaliwat nga taga Cyprenia, Syrophoenicia, ug siya naihangyo kang Hesus nga unta pagulaon niya ang demonyo gikan sa iyang anak nga babae. Og si Hesus mingon kaniya kinahanglang pakanon una ang mga anak kay dili matarong nga kuhaon ang pan alang sa mga anak ug giitsa ngadto sa iro. So kung atong tan-awon mga igsoon mo kuan ni siya kanang dili ni siya literal gyud nga pagsulti ni Ginoong Hesus, no? Kini ang una, mao ni ang unang higayon nga gilimod ni Ginoong Hesus, wala siya mosanong sa hangyo sa maong babae, no? O makita nato sa Mateo 15:23 nag-ingon din ha, apan wala siya mutubag kaniya bisan usa ka pulong. So sa Mateo ato makita din nga sa paghangyo niya wala gyud mo tingog si Ginoong Hesus, no? Og midul kaniya ang iyang matinun-an og gihangyo siya nila nga nag-ingon papaulian na lang na siya kay na sigig sunod niya nga nagsiagit. So imbes nga wala mutingog si Ginoong Hesus iyang hangyo, niduol pag yun ang mga tinun-an ngadto kang Ginoong Hesus og giingnan si Ginoong Hesus nga papaulian na bay hana kay nagsigyagit. No? Si Hesus wala gayon motubag ni higayon na bisag usa ka pulong. Pansiya samtang siya nagpadayon sa iyang paghangyo, si Jesus may padayon pag-ingon sa Marcos, tanaw na to sa City by the City, niingon din na sa Marcos, o si Jesus niingon kaniya, kinahanglan pakanon, una ang mga anak, no? Dili matarong nga kuhaon ng pan alang sa mga anak ug itsa ngadto sa mga iro, mga igsuon. Ang iyang giingon, ang giingon dinhi sa mong pulong nga iro, mao ang intil, katong mga babae. Sa diyang miingon si Jesus nga pakanon ang mga bata, siya may pahayag nga siya unang mianhi. Gipadayag niya ang iyang katuyuan din sa kalibutan sa iyang unang mianhi, ang una niyang gianhi mao ang mga Hudiyo. Dili gina siya malalis mga igsuon tungod mao ni ang kaliwatan ni Ginoong Hesus. Mao nilang giuna pag-anhi. Bisan pa man nila ni Pablo sa pagsangyaw niya, unahon niya pagsangyaw ang mga Hudiyo, ulahin na ang mga hintil. Sa samang mga bersikulo sa Mateo, si Jesus nag-ingon nga siya gipadala lamang ngadto sa nawala ng mga karnero sa Israel. Maura gyapon niya atong maingon nga giuna ang mga Hudiyo. Matod pa sa Mateo 15:24, apan siya mitubag sa babae, ako gipadala ngadto lamang sa mga nangawalang karnero sa banay sa Israel. So wala siya labot. O kita ang naa sa lugar niya itong maong babae nga grabe na gyud niyang pagtuo ni Ginoong Hesus, grabe siya kamadasigon, grabe ang iyang paghangyo, kinasing-kasing, gipaubos niya ang kaugalingon, pero tubagon ka, niingon din ako gipadala ngadto lamang sa mga nangawalang karnero sa banay sa Israel. Tataw klaro kayo, nakita niya nga dili siya kabanay sa Israel. Apan mga igsoon, dili lang kay ang Dios adunay plano sa kalawasan alang lamang sa mga Hudiyo. Gipadala niya ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesus ngani sa kalibutan dili lang sa mga Hudiyo. Ang katuyuan sa Dios nga si Hesus gipahayag mao nga manuluwas sa tibuok kalibutan. Ato makita mianhi siya una alang sa mga Hudiyo, no? Si Hesus mao ang Mesiyas tungod kay siya Hudiyo, siya ang Hudiyo alang sa kalibutan. Dili siya Hudiyo alang sa mga Hudiyo, kundi siya Mesiyas nga Hudiyo alang sa tibuok kalibutan. Mao ni ato makita dinhi sa Roma 1:16 nag-ingon, kay dili nako ikaulaw matud pa ni Pablo. Dili nako ikaulaw ang maong balita kay kini kamayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan
sa matag usa. Sa matag usa nga nagtuo ngadto sa Hudiyo una sa tanan. No? Makita nato des bersikulo. Ngadto sa Hudiyo una sa tanan. So first and foremost, giuna gyud ang Hudiyo. Unya ngadto sa Grigo usab, mga hintil. So sa ato pa apil gyud tas lista, no? Wala gyud tagingon nga gisalikway ta sa Dios. Ang unang butang ayang buhaton inigabot niya isip ni Pablo, isip binilanggo, muduaw ni siya ngadto sa iyang mga katawhan. Matod pa sa buhat 28:17, ug mao kadto nga human sa tulo ka adlaw iyang gipatawag ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Una ang mga Hudiyo. Dito og sa natigom na sila, siya mingon kanila, mga igsoon, ako gitugyan nga binilanggo gikan sa Jerusalem ngadto sa mga kamot sa mga Romanhon, apan wala ako'y mahimo bisan unsa nga supak sa katawhan o supak sa mga nabatasan sa atong mga katigulangan. So nag-agad si Pablo sa ilang mga katigulangan. Una gipatawag si Pablo ang mga pangulo sa mga Hudiyo aron makapahayag una sa Ebanghelyo. So makita gyud nato dinhi nga dunay pabor apan kini sa sinugdanan lamang. Dinhi ato makita sa pagpahayag niya sa Ebanghelyo ngadto kanila, nya human lamang sa pagsalikway kanila nga si Pablo mipahayag siya, gisalikway nila ang mga pagtulunan ni Pablo, unya og makigsulti si Pablo ngadto na sa mga hintil tungod kay gisalikway man sa mga Hudiyo ang mga pagtulunan nga unta sila ang giuna. Busa ang gihimo ni Pablo didto na siya nakigirabi sa mga hintil ug didto niya gisangya o mayong balita ug siya miingon sila mamati. Ipasabot ana nga ang mga Hudiyo mga bungol dili sila mamati sa maayong balita sa Dios. Ang namati mao ang mga hintil, ang mga dili mga Hudiyo. So ato makita din mga igsoon nga ang kaluwasan mao nga sa kanunay pinaagi sa grasya lamang, no? Ang Dios nagbuhat og labaw pa sa pagpasahilo kanato. Dili lang nato na makita, wala ta magpakabana. Labaw pa sa pagkamatarong kanato ang iyang gibuhat. Gitarong ta sa Dios. Apan doon na pag siya gibuhat, labaw pa niya ana. Siya nagbuhat og labaw pa sa pagtubos kanato. Ato makita diri, wala lang magbuhat ang Dios nga kita pasayloon. Wala lang magbuhat ang Dios nga kita himuong matarong. Siya nagbuhat og labaw pa sa pagtubos o pagluwas kanato. Labaw pa ang iyang gibuhat kaysa pagpasig-uli kanato, reconciliation, og mahibalik kita ngadto sa samahan. Mag-uli ay kita sa maayong kabubuton sa atong relasyon diha kang Kristo. Kita gidala ngadto sa pamilya sa Dios. Dili lang kita giluwas, dili lang kita gireconcile, dili lang kita ginluan, gitarong, apan ang pinakanindot nga gibuhat sa Dios nga kita gidala niya ngadto sa iyahang pamilya. Gihiusa kitang tanan didto sa Dios. Iya kitang gisagop isip iyang mga anak. Gipakita sa amahan ang ngalangit nun, ang kadako sa iyang gugma, pinaagi sa pagtawag kanato nga iyang mga anak. 1 Juan 3, versikulo 1, nigingon din, tanawan ninyo, unsang gugmaha ang gihatag kanato sa amahan nga kita tawgon nga mga anak sa Dios. O kita mao, kita. Ang hinungdan ngano nga ang kalibutan wala makaila kanato, mao nga kini wala usab makaila kaniya. Ang kalibutan mo na nga atong gisgutan sa una mga igsuon nga kita katauhan sa Dios ug dili ta angay malisang sa buhat sa mga kaaway. Sa panahon ni Jesus mga igsoon sagad gitawag sa mga Hudiyo ang mga hintil ingon nga mga iro. No? Mao ni ilang itawag sa mga hintil, mga iro, pero dili na iro kanang saag ha. Dahil lang ipasabot kani sigurong iro, di lang sa nato kayo katong saag na. Kanang mga iro ba mga cute kay ba? Kay ba mong unsay binisaya ng cute? No? Naa siguro nahibaw din na ako gisultihan din eh. No? Mga iro ba, mga cute kayo, naginganlan ng mahintil mga iro, mga cute kayo nga iro. No? Kuhan mo na siya kanang cute good, mga igso na binisaya na sultihan lang tamo no, apiki ug dagway.
Bitaw? Kanang may unoy, ka-cute niyo. Ay, kumidya. No? Bitaw. Ayaw nag-idibdib ba? Ang mga cute, biya tantanan. So sa dihang si Jesus naghisgot kaniya ingong usa ka iro, kini nailhan nga usa ka insulto. Murag ma-insulto ta, mga igsoon, ikaw kununganlan kag iro, no? Di biya lalim. Ya may lagi untag ginganlan usang iro, Doberman ba ka diha, Labrador ba ka, no? Mga askal na yung ano ni. No? Ang Biblia kanunay nagamit sa terminong nga iro, nagpasabot kini sa mga mahugaw nga tao. Dili kini siya iro nga mopaghot. Mao ni gigamit sa Biblia mga igsoon sa pagtawag sa mga mahugaw nga tao. Ato na makita sa Filipos 3:2. Nigingon dinhi, pagbantay kamo sa mga iro. Oh, naginang iro ha. Dili nagikan nako ang iro. Naas pulong sa Ginoo dias Filipos 3:2 nagingon, pagbantay kamo sa mga tigbuhat ug dautan, pagbantay kamo sa mga tigputol ug unod. Mamatay tao ni. Si Jesus din mga igsoon wala din motubag sa kinasing-kasing hangyo sa babaeng Syrophoenicia o karon ang husto nga pangutana dinhi nganong gibuhat niya kini. Makapangutana gyud ta nganong wala man motubag si Ginoong Hesus. Nga nato makita sa Mateo, walay bisag usang pulong nga iyahang gitubag. Apan sa dihang mitubag niya, ningon pa gyud siya nga dili angay ihatag ang pan sa mga bata ngadto sa iro ang katong babae. Ang mga hintil. Nganong gibuhat niya kini? Mga igsoon, siguro wala niya buhat tungod kay gitamay niya siya. Apilta. No? Kana, klaro kayo. Ang teksto wala magsulti kanato sa iya hagyong katuyuan. Apan mo patimaw, ang iyang gisulayan, ang iyang pagtuo. Suno naman ta sa panahon sa kalisdanan ng mga igsoon, makaingon ta, Lord, asa naman ka, Lord? Kining maong babae iyang gisulayan. Mao nay nga wala niya tubaga sa una ug gitubag niya lahi sa iyang gitubag nga dili ka pwede mahatagan og pan ang gipasabot nini nga unahon sa damo ning mga Hudiyo una ka. No? Nya ikaw nang inahanglan nagmayo. Makaingon maka ngano ba sa mga Hudiyo ay? No? Pero ang babae nagpadayon siya gyud mapaubsanon siya nagpaabot, no? Gisulayan ang ihang pagtuo. Sumunay katuyuan sa Ginoo mga igsoon nganong wala siya ditsuag tubag nganong lain ang iyang gitubag tungod kay gisulayan niya pagtuo aron matan-awon kun mula hutay ba ang iyang pagtuo ngadto ni Ginoong Hesus bisan nasayod na siya apan gipakita alang sa mga magbabasa kanato nga ingon di ni ana kung kita malahutayon sa atong pagtuo ngadto ni Ginoong Hesus. Sa tanan natong gipangandoy sa atong kinabuhi, sa tanan natong gipangayo, labi nagdunay mga balatian atong paggipangayo sa Dios, unya dili mutubag ang Dios. Hinumdumi mga igsoon na nahibalo na siya kun unsa ang tambal ni ana ug ang tubag ni ana. Klaro kay ang pulong sa Dios mga igsoon. Nga wala pa ta mangayo. Nahibalo na siya sa atong gikinahanglan. Ang ato lang musangpit gud ta mura sa tag-anak gud ba? Musangpit ta sa atong papa or daddy or unsay tawagan ng uban na nina diha basta mao na, no? Musangpit gyud ta nga pa tagai kog baon. Of course di ka ako di man ko tighatag sa akong anak nga kanang di na ako kinahanglan di ko maghuwat nga pangayuan ba nya di sa ko mohatag og di sad mangayo. Pero ang problema ana kay inig pangayo wa sa ko ikahatag. Suwag yun. Salamat sa Ginoo nga natay matunol. Pero most of the time, inig pangayo, tutukan ko lang na. No? Pero naagi mahatag ng iso na, grabe yun ang Ginoo, no? Tugwa pa ka na itong buhay nga Diyos. So, dili yun tabayaan sa itong Ginoo mga igsoon. Ang Diyos naagi nag-uban ka na to. Sama nini, gisuwayan yun ang pagtuo sa babaeng mula. Hutay ba siya sa ang iyang pagtuo? Si Jesus isip Diyos. Niya isip tao, siya ang bantugan, siya na ibalo nga siya makalusot sa maong pagsulay. Lalo kayo, naibalo na siyang daan, nga makalusot siya. Kana walay makapugong sa Dios sa pagsulay kanato. Mao na nga kadaghanan sa mga panghitabo sa atong kinabuhi, nga makaingon ta, Lord, nangalagad na gyud ko nimo, akong tithes, Lord, dako kayo ang sobre. Naisod? Oh, dito. Ato na yung kwintahan ang Ginoo kung naatas problema. Naaganit sa balatian, ato na yung i-question
ang faithfulness sa Ginoo diri nato. Mga igsoon, ang Ginoo di pa ginahan nato nang namatay na tantanan. Labing tinuod na grasya ra gyud sa Ginoo nga kita nagpabilin pa mong nagbarog ko, no? Ingon ana ba? So kung walay makapugong sa Dios sa pagsulay kanato, iya kining buhaton apan ang iyang tumong ug tuyo aron kita malig-on. Malig-on ang atong pagtuo o gigamit niya ang pagtuo sa maong babae aron mahimong panag-ingnan sa ato nga kinabuhi ug sa uban nga nakakita ug nasayod sa maayong sugilanon, no? Gihimo nang nato gipanaminan ang pagtan-aw sa paagi nga murag gisalikway ni Hesus ang babaeng Syrophoenicia, nagpahinumdum kanato nga dili nato ibutang ang Dios sa usa ka kahon. Unsa may ipasabot niya na atong limitahan. Atong ilimit ang kapasidad sa Ginoo. Atong ilimit ang gahom sa Ginoo. Atong ibutang, ana raday ka, Lord. Dili nato na mahimo mga igsuon. Wala nimo buhata ang Dios. Kita ang gihimo sa Dios. No? Og dili kanunay tubagon sa Dios ang atong mga pag-ampo sa oras nga atong gidahom. Di ba? Tinuod na. Naagid siguro na adayon. Grabe na ginamilagruhan na. No? Mahitabo mo gina. Kung masay imposible sa Ginoo. Pero dili sa tanang higayon nga tubagon dayon ang sa Ginoo ang ato ang mga pag-ampo. Aduna gyud buhato nato nga paghulat. Maghulat kita kaniya og sa pagdawat sa iyang kabubuton ug ang iyang kabubuton ipadayag sa iyang panahon. Dili sa atong panahon. Dili sa atong expectation. Tungod kay mas nasayod siya kung unsay maayo alang kaninyo ug alang kanako. So ato makita dinhi ang babae nga taga Syrophoenicia. Bisan pag siya usa ka hintil, padayon nga naghangyo kang Hesus, ngayon ang iyang anak nga babae bisan human sa usa ka daw pagdumili. Nagdumili si Ginoong Hesus sa pagtubag. Ang iyang tubag nagila sa iyahang pagkadili takos apan nangita gihapon siya og gamhanang kamot. Wala siya mulunga, no? Nakita din niya nga nahibalo siya nga ang panalangin sa Dios naagod kang Hesus. Nagpakita sa usa ka lawom gyud nga pagtuo nga nagpanglihok kang Hesus sa paghatag ug sa pagtubag sa iyahang gihangyo. So ang babaeng Syrophoenician nga bidawat sa iyang kahimtang nga iro, apan nangayo gihapon siya og tipik, no? Kay gingnan man siya nga anak iro, nangayo lang gihapon siya tipik. Nagpakita sa iyang pagtuo o pagkamapainubsanon nga nagdala kang Hesus sa pag-ayo sa iyang anak nga babae. Kini nagpasiugda kaminungdanon sa pagtuo, pagpaubos ug pag-ila sa otoridad ni Ginoong Hesus. Ang iyang tubag mga igsoon nga bisan pagani ang mga tipak sa tinapay gagikan sa bata nakakaon ang iro, no? Ug dinhi ato makita nga dinhi ang ikatulong punto mao ni ang pagtubag ni Ginoong Hesus. Ang ikatulong mo ni pagpakita sa gamahanang tubag ni Ginoong Hesus sa 28:30 ningon dinhi apan mitubag siya ug mingon kaniya, Ginoo, mao ni gitubag sa babae, Ginoo bisan pa ang mga iro ilalom sa lamisa magkaon sa mga mumho gikan sa mga bata. Asa man ni siya aning tubag mga igsuon? Asa man ni siya nga kaalam, dili kaha kung ikaw nganlag iro, di ka masuko. Pag mo ikaw iro, di ka mo paghot. Masuko jud ka. Ngan lang kag iro, mingo ka nganong iro deko. No? Pero wala ni atong tan-awon ang gihimo sa mong babae mga igsoon. Ang iyang gidawat niya tungod kay nasayod siya nga kini mao ang pagligon siyang pagtuo, no? Nagpadayon siya hangyo ng Ginoong Hesus sa tumang pagpaubos ug siya nagpadayon hangtod nga gihatag ni Ginoong Hesus ang iyang gipangayo. Siya milahutay og wala mulunga hangtod sa katapusan tungod kay iyang nakita nga siya mituo nga si Hesus lamang ang adunay gahom nga makahimo nini. Mituo siya kang Hesus nga siya ang Mesiyas, ang bugtong anak sa Dios. Maunay pinakanindot mga igsoon nga naghatag og kalig-on ining mga babae nga nagpadayon siya sa paghangyo nga ayon ang iyang anak nga gisudlan og demonyo. Walay imposible sa Dios mga igsoon. Siguro ang mga tao og nganlan og iro masilo gyud sa bisan kinsa ang hingalan kaniya. Apan kining nag-ingon ining mga babae
mao si Ginoong Hesus, ang Dios, no? Mao na usahay mga igsuon nga ang mga tao na masilo gyud ubos sa paglantaw sa Dios, no? Masilo sila kung makadungog og dili maayong balita. Mao nga daghan sa kay mosangyaw, magsangyaw bahin sa sala, magdumili sila pagsangyaw niini. Kay gusto lang nila nga isulti sa mga tao kung unsa ang gusto nga madungog sa ilang dalunggan aron sila magustuhan sa mga tao. Bahala na sa di mo makagusto nako, basta isulti nako ang kamatuoran nga kitang tanan makasasala, giluwas pinagi sa grasya sa Dios. Wala ko makinahanglan sa pagdaig sa tao tungod kay ang akong katuyuan ug tumong og tuyo maong pagdaig sa buhi nga Dios ug wala nay lain. So ingon niya na, ang babaeng taga Syro Phoenicia, dili dali nga masuko, ni daling mo talikod, gipakita niya ang tinuod nga pagka mapaubsanon nga mahimo natong panaminan sa iyang pagdawat sa pagkumpara kaniya nga iro nga gihatag ni Jesus kaniya. Gipaubos niya, gihapon ang iyang kaugalingon. No? Nahibaluan na ito mga igsuon nga ang Diyos misupak kayo, o gisupak sa Diyos ang mga mapahitason, apan gihatagan sa Dios o grasya ang mga mapaubsanon, no? Gipamatuod na diha sa ikaduhang Kronikas sa daang tugon, kapitulo 7:14 nagingon, kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpaubos sa ilang kaugalingon, ug magampo ug mangita sa akong naong, ug matalikod gikan sa ilang mga daotang pamaagi, ako mamati gikan sa langit, ug magpasaylo sa ilang mga sala, ug mag-ayo sa ilang yuta. Ang gipasabot nini mga igsuon, ang atong panginabuhian, ang yuta, ang kalibutan, kay farming baya sa una. Pinaagi sa pag-usab o pagtawag kaniya nga Ginoo, gipaubos na sab niya ang iyang kaugalingon. Ang maong babae nagpakita sa matang sa pagtuo nga dili mudawat og balibad o tubag nga dili. Mao ni iyang pagtuo mga igsoon nga dili gina siya mudawat mingon nga no, dili ni siya. Iyang gibarugan, nilahutay siya sa paghangyo ni Ginoong Hesus nga ayuhon ang iyahang bugtong anak. O ato makita nini nga si Jesus nagtudlo usab kanato, pinaagi sa panag-ingnan nining maong babae. Nga nagpadayon sa pagampo, kini nga maong babae wala mo anhi, wala siya moadto ni Ginoong Hesus aron mamugos nga ihatag ni Hesus kaniya ang angay kaniya. Wala ni siya mamugos apan kining balo nga taga Syro Phoenicia nagtuaw lamang alang sa kaluoy. Bisag giunsa na siya sulti. Nasayod siya mga igsuon nga dili siya takos nga iyang gamayng anak nga babay ayuhon sa Ginoo. Maunay na siyang kasing-kasing. Dili takos ayuhon sa Dios ang iyang anak. Apan nangamuyo siya sa iyang maluluyong Ginoo nga buhaton alang kaniya ang dili angay kaniya. Mo ni grasya. Gihatag sa Dios diri kanato ang dili angay alang kanato. Kinsa man ta nga gipakamatyan ni Ginoong Hesus. Kining maong babae mga igsuon mo itin-aw kayong panag-ingnan sa malahutayon sa tim-os nga pagtuo. Nga giuptan ni Ginoong Hesus ang pagtuo sa babae ug gipakita kini alang kanatong tanan. Mahimo ning gimo ni aron panaminan gikan sa pipila ka mga siglo aron makita og maangkon og atong sundon, no? Sa Mateo 15:28 nagingon unya si Jesus mitubag kaniya nga nagingon, o babae pagkadako sa imong pagtuo. Matuman alang kanimo ang imong gitinguha og diha-diha na ayo ang iyang anak nga babae. Og siya milunga pa pangalan og iro. Nilakaw na to siya, nagsigpaghot sa gawas. Apan siya milahutay. Gihulat niya ang kabubuton sa Dios. Niingon usab dinhi sa Mateo 8:10 sama sa senturyon mga igsoon sa pagkadungog ni Jesus kaniya siya naybulong ug mingon kaniya
nga nanguyog kaniya sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga bisan sa Israel walay nakita ang pagsalig nga sama niini. Mao ni ang sugilanon sa usa ka senturyon nga nagpadala og mga ulipon niadto ni Ginoong Hesus kay ang iya usa sa iyang mga sulugoon nasakit og dunay balatian apan miingon siya nga dili ka angayan mo ari sa ako ang atop sa akong balay apan pinaagi sa imong pulong maayo ni ang akong katabang. Mao nang miingon si Ginoong Hesus ngadto siyang matinud-an. Sa pagkatinuod, sultihan ko kamo. Nga bisan sa Israel, wala ako'y nakitang pagsalig nga sama ni ini. Ug atong ikumparar sa maong babae, mao ni ang iyang pagtuo, nga iyang gipatigbabaw, bisan pa man luyo sa mga pagsulay, nga iyang gitagamtam. Si Santiago nag-ingon sa susama diha sa konteksto sa pagampo sa Dios alang sa kaalam. Santiago 1:6 ningon siya, hinuon pagpangayua siya diha sa pagtuo sa walay pagduha-duha kay siya nga nagduha sama sa balod sa dagat nga gitulod ug gikuso-kuso sa hangin. Ug wala tay pagtuo mga igsoon, wala tay pundasyon. Dili ta makabarog sa mga pagsulay nga ihatag kanato sa Dios. Dili kita makalahutay sa mga pagantos nga ato unya nga matagamtaman. Apan sigurado kita mga igsoon nga wala na mulabay sa mata sa Dios. Ang tanan matugpa sa Hebrewanon, ang tanan dayag sa mata sa Dios. Walay mulabay. Kini nagpenomno kanato nga ang Dios nahibalo sa atong panginahanglan bisan sa wala pa nato kini isulti. Mutuo mo ana? Di mo mutuo kay basahan ta mo. Salmo 139:4 bisan sa dili pa malitok ang usa ka pulong sa akong dila, ikaw o Ginoo nahibalo na sa tanan. Sa dili pa nato ilitok, nahibalo na ang Dios. Ang pagampo mao ang gihatag nga paagi sa Dios. Diin siya makahukom sa paghatag kanato og dugang nga grasya samtang kita magpaubos sa ato ang kaugalingon diha sa pagampo. Mao na nga og atong tan-awon ang bersikulo 29 sa Marcos City, mingon si Jesus mingon kaniya, tungod sa imong gisulti. Yang gipamulong sa babae. Tungod sa imong gisulti, lakaw ang demonyo migawas nagikan sa imong anak. Sa bersikulo 30, ingon dinhi, ug siya mipauli ug yang nakita ang bata nga naghigda sa higdaanan ug wala na ang demonyo. Sa pagingon din sa pulong sa Dios ni Ginoong Hesus nga tungod sa imong gisulti, dili ang iyang gisulti mo'y nakahatag og kayuhan sa iyang anak. Dili ang iyang gisulti nga naghatag og pagsugot ni Ginoong Hesus aron ayon ang iyang anak, kundi ang iyang gisulti mo'y pagpakita sa iyang tinud-anay nga pagtuo gikan kayo siyang kasing-kasing nga mituo ni Hesus nga siya mao ang Dios. Dili ang iyang gisulti apan gipaila sa Dios ug unsa kadako ang iyang pagtuo. Pagtawagan niya og iro, wala gini makaapekto kaniya. Nasayod siya ug siya mituo kang Hesus. Siya naibalo kung siya musulti niini kini iyang mahimo kay siya dili lamang Ginoo kundi ang iyang pagila kundi siya ang Ginoo sa tanan. Mo ni pagtuo sa kababaye nga sinalikway sa katilingban sa mga Hudiyo. Nga naa sa iyang kasing-kasing ang pagtuo nga kung si Ginoong Hesus musulti iya ginang tumanon. Ang Dios sa pagkatinuod naghatag og grasya sa mga mapaubusanon. Sama sa babae nga taga Syrophoenicia, kinahanglan magpaubos usab kita sa atong kaugalingon atubangan sa Dios kung kita nagkinahanglan nga makadawat sa iyang grasya. No? Matud pa sa Santiago 4:10 nagingon ang Santiago, ipaubos ang inyong kaugalingon atubangan sa Ginoo ug siya magatuboy kaninyo. Dili kita ang mutuboy sa atong kaugalingon tungod kay kung kita ang mutuboy sa atong kaugalingon, di ta kadaog sa nato pagtuboy sa atong kaugalingon. Pan ang Dios, kung ikaw magpaubos, magtuboy siya kaninyo. Mao na ato hinumduman mga igsoon. Kung wala pa tay Kristo sa atong kinabuhi, kung wala pa kitay dili pa tinuod ang atong pagkakristohanon, kung kita wala pa pakatawo pag-usab diha sa Dios. Kung kita patay sa atong mga kalapasan o atong mga sala, walay paglaom o walay Dios sa atong kinabuhi, dinhin ning kalibutana,
ipaubos ang imong kaugalingon atubangan sa Dios. Sangpit sa Ginoo, pag hinulsol sa imong mga sala, ug gitugyan ang imong tibuok nga kinabuhi ngadto ni Ginoong Hesus. Mao na itubag sa mga pangutana, mga igsuon, nga atong pagabuhaton. Kung magpaubos ka ug muduol kang Kristo, makasalig ka sa iyang saad nga giingon sa Juan 6:33. Unsay giingon sa 6:33? Itong basahon? Basahon na ito mga igsoon. Nagtalikod ko, di ko kita. Dito. Dito. Sige, itong basahon, no? Juan 6:33, ang tanan nga gihatag kanako samahan nga muari kanako, ug siya nga muari kanako, dili gayod nako isalikway. Amen. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Muduol ta sa Ginoo mga igsoon, di kita isalikway. Andam gisig tagana open arms sa paghangop kanato sa dagmuduol kita ganiya. Apan bisan kung anaa kita kang Kristo mga igsoon, kinahanglan nga magpabilin kita nga mapaubusanon aron usab kita mutubo diha sa atong pagtuo nga atong mapadayon ang atong pagpaubos sa atong kagalingon atubangan sa Dios. Daghan kayong sugilanon sa Biblia mga igsoon nga ang mga hari nagsugod gyud nga maayo kay sila. Ay mga batanon nga hari nagsugod og maayo, no? Parihan ni Haring Saul. Si Haring Saul, giangko niya nga siya ang pinakaubos. Na membro siya o sakop siya sa pinakaubos nga pamilya sa Israel o sa Juda. Siya ang pinakaubos o siya usab ang pinakaubos sa ilang banay sa iyang pamilya. Iyan ang giangkong si sinuglanan pa. Grabe si Saul mga igsoon nga nagpaubos siyang kagalingon sa pagkuha niya nga gimo siyang hari sa Dios. Apan unsay nahitabo? Dili lang si Saul mga igsuon. Si Usaya. Nga ugato ning tagsaw-tagsaw istorya ug manatamuman. Si Usaya sa bata pa siya nagibuhat niya ang matarong sa mga sa Ginoo, gitudluan siya sa kadlok sa Dios ug nangita siya sa Dios. Gisultian kita nining tanan nga amutang mahitungod kaniya sa ikaduhang Kronikas ningon dinhi sa 16. Apan sa naligo na siya, unsay sunod? Ang iyang kasing-kasing, nagmapagarbuhon ngadto sa pagkalaglag, kay siya nakalapas batok sa Ginoo nga iyang Dios, ug misulod siya sa templo sa Ginoo aron sa pagsunog sa insinso, ibabaw sa halaran sa insinso. Nasayod ta mga igsoon nga ang bugtong makahimo niya na mao na ang pari nga gi-assign diha sa templo. Kita usa ka katawhan nga nanginahanglan gyud sa grasya sa Dios, ug aron makadawat sa iyang grasya kinahanglan nga moduol kita sa Dios sa pagpaubos. Kuhaan ang mga bagajis na to. Kuhaan ang atong mga gipanglukdo, atong gipangbala, or gipangbahan na to ng mga pride. Muduol kita sa Dios. Kinahanglan andam kita sa pagpaminaw sa binanunsa nga isulti sa Dios kanato. Pag-uyon, nini, bugo sa kasing-kasing, ug dayon matinud-anon sa unsa ang atong buhaton. Kinahanglan kitang magpaubos atong kagalingon og mukumpisal sa atong mga sala, maginulsol kita nini mga igsoon. Kung kita magpaubos atong kagalingon ining paggiha, atong masinati ang tinuod nga balaang espiritu nga magpanglihok sa tagsa-tagsa ninyo kakinabuhi. Mao na ang panahon mga igsoon nga makaingon kita pagkaanindot sa kinabuhi nga Kristohanon. Tungod kay kinsa katong magpataas ipaubos, o kinsa katong nagpaubos, ipataas. Walay tunga-tunga. Di ka makaparking sa tunga. Kung ikaw magpaubos ka, i-lift up ka sa Ginoo, ituboy ka nga tos kay tasaan, mga igsoon. Unsa may atong pagtulunan makuha diri? Ang atong pagtulunan na makuha, mga igsoon, nga ang gugma sa Dios anaa sa tanan. Ang gugma sa Dios ana sa tanan nga nangita kaniya uban ang mapaubsanon ug makanunayon nga pagtuo. Bisan katong giisip nga mga tagagawas nga ang mga hintil gipasabot nini makakaplag og grasya ug kayuhan pinagi sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Ang pagtuo bisan pa sa daw pagsalikway nga tubag mahimong mutultol sa gamahanan nga resulta nga ihatag kanato sa Dios nga puno sa panalangin. Munang dili ta mahiubos dayon.
Naay mga tao, naay mga kaigsunan, mga nga dali kayong mahiubos ang pikas wait. Ubos mong gid ini. Mahiubos dayon, no? Dili na angay nato buhaton mga igsuon tungod kay gisulayan ka sa Ginoo kun unsa gyud ka kalig-on sa imong pagtuo diha kaniya. No? Unsa man nato ni pag-apply? Kita giawhag mga igsuon, kita magtutuo sa pagdala sa ilang sa atong mga panginahanglan pisikal o espirituhanon ngadto kang Hesus. Ato nang ibutang siyang tiilan sama sa nga babae nga midala siyang panginahanglan sa iyang anak ngadto kang Ginoong Hesus. Ingon man kita nga kitang magtutuo usab gidapit sa pagtugyan sa atong mga palas-unon diha kaniya kay siya nagpakabana og adunay gahom sa pagtabang kanato. Atong tan-aw ng atong kaugalingon mga igsuon nga sulugoon sa Dios. Dili ulipon sa Dios. Kay kita gihimo ng anak sa Dios. So agi pagpanapos. Ang babaeng mapausanon niuyon kang Hesus nga nag-ingon nga basin ang gagmay nga iro mukaon ug mumho nga mahulog gikan sa lamisa si Hesus nakadaig sa iyang pagtuo, no? Sa iyang pagkamapausanon busa gituman ni Hesus ang iyang gihangyo ug ang iyang anak nga babae nga gidemonyohan naayo. Ingon niya na ang Ginoo. So magampo ta. Tuido ko itong mga ulo. Salamat o Diyos sa imong kamaayo, sa imong kinabuhi. Salamat sa mensahe imong gihatag kanamo nining kapunon Ginoo. Lord, tuguti amahan nga amo kining mabutang sa among nauna ug among ibilin sa among mga kasing-kasing o among pagapuy-an sa matag adlaw Ginoo. Hatagi kami kusog, kadasig, kalig-on Ginoo Lord God nga makaduol kami kanimo diha sa pagpaubos Ginoo Lord God. Ug tuguti amahan imo kaming lig-unon nga kami makalahutay sa mga pagsulay nga among masagubang sa among kinabuhi. Kining tanan Ginoo ikaw nasayod busa amahan among gisalig kanimo ang among kinabuhi ug salamat nining maong mensahe nining kapunon. Dalaygon ka sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus.